Bibisita karong adlaw si Pangulong Bongbong Marcos sa mga probinsya sa Sultan Kudarat ug South Cotabato aron pangunahan ang nagkaniyang proyekto sa gobyerno sa maong mga probinsya. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, giablihan na ang Antong Dam sa Sultan Kudarat nga gilaumang makahatag og supply sa tubig o patubig sa kapin 1,500 nga ektarya nga umahan sa Sultan Kudarat. Atong sayron. Si Abdul Muhaymen Kamsa dugay nang mag-uma og humay sa lungsod sa Bagumbayan, Sultan Kudarat. Matud niya, importante kaayo ang patubig aron mudaghan ang ilahang ani. Alang sa maayong kita. Tungod ini, dako kaayo ang iyang pasalamat sa pag-abli pag-usab sa Antong Dam sa Barangay Manili, lungsod sa Lutayan. Napakahalaga po ng irrigation po para sa amin po na magsasaka. Kasi po ma-sustain yung pagsasaka po namin. Yung wala pa po ito. Mahirap po kasi sahod ulan lang po. Ang maong proyekto nga nagkantidad og 1 billion pesos giablihan pag-usab human sa kapin 3 ka tuig nga rehabilitasyon human sa kadaot nga gidala sa bagyong Paeng niadtong 2022. Gipangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. kagarihang buntag ang inaugurasyon niini. Gilauman nga mahatagan og supply sa tubig ang kapin 1,500 hectares nga kaumahan. Diin dunay sobra 300 ka mga maguma ang direktang makapahimulos niini. Mato sa presidente iyang gimanduan nga paspasan ang pagpatukod sa uban pang mga irrigation system sa nasod, labi na nga dunay hulga sa El Nino. Wala po, hindi lang po ito. Lahat sa buong Pilipinas ay nagtatayo po tayo ng ganito upang ang mga magsasaka ay mas maganda ang magiging ani. At yung ibang lugar na 2 beses lang nagtatanim sa isang taon, nakakapag-3 na planting na. Kaya't napakalaking bagay yon, hindi lamang para sa hanap buhay ng ating mga magsasaka, kundi pati rin para sa food supply ng ating mga kababayan. Dugang paniya, Kailangan mas mabilis, mas malawak at mas matibay pa ang pagtayo ng mga dam ng irigasyon upang mapalakas ang agrikultura at makamit ang sapat na supply ng pagkain sa ating mga kababayan. sumala sa National Irrigation Administration, sa Mindanao adunay siyam nga nagparayong pagtrabaho sa dagkong dam o irrigation projects. Mula Region 9 hanggang Caraga, may kabuuang service area na 14,134 hectares at inaasahan pakikinabangan ng 8,792 farmer beneficiaries. Giadtuan sab sa Pangulo ang Coronadal City, South Cotabato. Diin niya ang ipangunahan ang ceremonial turnover sa Social Civic Projects Fund. 40 million pesos kapondo alang sa South Cotabato Province, samtang 96 million pesos alang sa Cotabato Province. Ang mga barangay ug komunidad sa duha ka probinsya ang gilaumang makapahimulos niini. Sara, sa event sa Coronadal City nakigpulong usab no ang Pangulo sa mga presidential scholars ug mga lokal nga leader. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.